Kapin 145 billion pesos sa gituwang shabu ang nasakmit sa big-time buy-bust operation sa PIDEA Region 9 sa Zamboanga City. Usa sa upat ka sospek, usa ka magtutudlo sa syudad. Samtang mobalor sab sa 5.5 billion pesos ka shabu nasakmit sa Davao City. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Pasado alas 6 sa gabi adlawng Huwebes, pinaagi sa illegal drug buy-bust operation na sikop sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PIDEA 9 ang 21.4 kilos nga gituhang shabu sa Purukwan, Salam Drive, Barangay Mampang sa Zamboanga City. Arestado ang upat ka lalaki nga wala naginganlan pa sa otoridad. Apan ang usa sa upat nga suspitsado, ang 27 anyos nga lalaki nga magtutudlo sa usa ka pampublikong tunghaan sa Tiktabon Island sa syudad. Apan sumala sa magtutudlo nga itago nato sa alias nga Mark nga wala kuno siya'y kalabutan sa maong mga droga. Damay lang po ako kasi magkatabi po yung boarding house namin kasi sa isang apartment, dalawa po yung kwarto. Sa kabila po yung room ko, sa kabila yung room nila. Actually, nung inula ko, naka-uniform pa ako. Nanindigan ako, wala kong kinalaman sa kanila. Wala na miatubang sa kamera ang laing tulo ka sospek nga gikonsidera sa PIDEA nga mga high-value target. Ang maong mga droga, gibana-bana ang mobalor sa 145.5 million pesos. Lakip sa nakumpiska ang usa ka kalibre 45 nga pistola, lakip mga bala niini. Sumala sa PIDEA 9, kini nakuno ang pinakadako nga buy-bust operation sa tibuok Region 9. Ang maong illegal nga shabu gikan pa kuno sa probinsya sa Sulu. We aligned with the marching order, sir, of the President, no? Ang utos niya sa Philippine Drug Enforcement Agency is to go after the sources of illegal drugs. Yun po muna yung priority namin. Malaking role yung barangay natin. Kaya nga po talagang pinipilit natin yung Barangay Drug Clearing Program. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang pahayag sa Department of Education Zamboanga apan wala pa kinitubag sa pagkalambigit sa ilang magtutudlo sa buy-bust operation. Samtang sa Davao City, anaa sa kapin 800 grams sa gituhang shabu ang nakumpiska sa gilusad nga drug buy-bust operation sa San Pedro Police sa Barangay 9-A, Davao City, Biyernes sa kadlawon. Arestado ang sospek nga si alias Dodong nga gikonsiderang high-value target human napalitan og gituhang shabu. Sumatotal, mobalor og hapit 5.5 million pesos ang nakumpiskang illegal nga droga. Dili to sa kuha gikan na sa kuha lang to gibilin. Nya kuha naman pud to balik sa kuha. Pero kabalo ka nga illegal team ginabuhat. Kabalo sir. Ang iyang mga parokyano, makita nato dito sa cellphone nga na-recover nato sa iyaha. Ang ilahang transaksyon is kaning messenger. So nagamit sila og mga dummy account na dito makita nato ilang mga transaksyon. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.